guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support, walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Robby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangnahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo, sa atong labaw makagahom sa iyang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift of life. So thank you so much Lord God. Thank you so much Lord for everything Lord. So hello guys, majung udtod kaning tanan diha, mag-video tag agi sa mga kadagatan nga atong malabjan. Wala pa tay video, wala pa tay pang content, sus marisip. Sige na lang ani, naghuwat nang hunong data diring napita sa Valia Car Transit. Sama na siya oy. Dari na ang mga inspector dito ag ticket ila pa nang pa-check adto, ipa-check. So kita nata diri sa sakyanan, naghuwat, nagsakay ta sa series. Diyan na gustong manghihikot, ICR sila dihaw. Saan ba ning lugar ha? Basta kay sakop pa ni sa Hagna guys. Walang ko kaila kung saan ni nga barangay. Nagahong mamadad to galingkod gikan mi sa unsa tingan sa hospital Chidoro Galagar kung ikuan na tos imuhang CT scan result ba Galagar Chidoro saka to Galagar dito tagikan sa Hagna gakuha sa result sa CT scan ni mama. So tos mama dito dapos pikas kaya lami po dari kay medyo hangin-hangin o agdangas well. Agagtang, oh my goodness, ang agtang guys. Uy Diyos ko, agnaong kuha natin gulang na gadyon. Padulong na masakay ang driver ito guys. Driver pasahero gamay ra kaadot pasahero. Sa likod na isa. Na isa sa likod. Tingmingaw pati kuan pasahero gamay kaayo. Magnegosyo paninda mingaw sad kaayo. Pagsara kayo mamalit. Aton lang tas dagat magtanaw kay murag lami jud kay tanaw ng dagat ba. Ang mga alon sa dagat, ang mga bawod sa dagat. Pataog guro ni padung. O pa sila na human og check adto oh. No pa na human og check guys. Ding ading. Sa kaning lugar diri sa kaning pangan sa ilahang barangay ani datas ka ang dagat tanawon guys eh. Ang balod sa kadagatan. Na inspector dito yung sakay ang ganap ko doktor mag-inspect na ang lingkod ang inspector ang konduktor may wala pa na pudlaing series na di pala yung series
To alayang series to Katagbo. Katagbo. So, nasakay na gid si idol conductor na Nana. Arganata. To arag dagat. Nagdagat lami kay tan-awon. Hindi na kayong dagat bayag oh. Hindi na kay tan-awon ang dagat kayang mga baon. Ma-feel ni mo gid ang hangin nga fresh pa. Feel fresh air. Wow, kanais. Na nakitaan ang dagat kaya na yung mga kalubian, kakahuyan. So, dire na yung one shop. Dito tanaw ni Nike ibong lapat guys panagi sa design. Kakahuyan inasambutan para sa ubos di dagat na siya guys. Darik pa yung dagat na po na atubos saliktan na sa mga balay o dara dagat sa mga magiling sa dagat, shout out na ninyo kanan wala hindi nakaaling Marias na mga hiling dagat, shout out sa mga dagat hiling sa buong dagat ba namin Pacific Bournemouth na hindi rin napita nakusog-kusog ang buwan niya ang halon sa dagat niya. Okay, naatanaw alam-lam taong yun. Parang baliron sa hangin.
Hoy, nang latos nagdahon sa man to kay Mito. Nang latos ang dahon sa kay Mito. Panglaw libre din na. Taob jud di ay kana na ilang tubig oh. Ning abot nas kuan. Laom gyud ni diri lapita di kay blue na oh. Jagi alihan nila gisimentuhan ang damin na gisimentuhan para mabaw di siya mo diretso sa mga balay-balay. Balay-balay bukid non. Abot ang tag balay-balay bukid non ani guys. Very legit kayo ang hangin ay. Wow. Fail na fail ang hangin. Wala di na makikat. At mga dagat ko no ang simbahan. Sa likdan nagdagat. Modern rice. Meal with dryer. Ganit ko ay. Nangaligo mga bata. Kindle man na ta guys. Dali ara. Taog gid siya. Ako big na stop clean. That's it guys. Thank you. Bye bye. See you our next vlog.